Arite sa 1 Pedro 4, dayon siya. Ang bago nga kinabuhi. Tungod kay si Kristo nagantos sa iyang lawas nun nga kahimtang, kinahanglan andam usab kamo nga magantos. Kaya ang tao nga nagantos mahimong sa mihunong na sa pagpakasala. Dili na siya mosunod sa iyang dautan nga pamatasan, kundi musunod na siya sa kabubuton sa Dios. Igo na ang panahon nga inyong gigugol kaniadto sa pagbuhat sa mga butang nga hilig buhaton sa mga taong wala makaila sa Dios. Kaniadto nagpatuyang kamo sa malaway nga pagkinabuhi o sa inyong dautan nga mga tinguha. Naghubog-hubog kamo, nagtigom-tigom aron mag-inom o magbuhat sa makaulaw nga mga butang. Og diha sa inyong pagsimba sa inyong Dios bisan unsa na lang ang inyong gibuhat nga dautan. Apan karon nga mga tawo nga wala makaila sa Dios, na tingala kaninyo kung nganong wala na kamo muuban sa ilang mapatuyangon nga pagkinabuhi. Mao nga nagsulti sila og dautan bato kaninyo, apan manubag sila sa Dios sa ilang gibuhat. Kay ang Dios muhukom sa tanang mga tao, buhi man o patay. Mao kini ang hinungdan kung nganong gisangyaw ang mayong balita ngadto sa mga tao nga patay na karon, aron nga bisan kung patay na sila karon sa ilang lawas nun nga kahimtang, kay mauman kini ang kom sa Dios sa tanang mga tao. Mabuhi sila sa ilang espirituhanong kahimtang, ingon nga ang Dios espiritu man. Gamita ang gasa nga gihatag sa Dios kaninyo. Hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa pagbaton kamo og abtik nga panghuna-huna, og pagpugong kamo sa inyong kaugalingon aron walay mahimong babag sa inyong pagampo. Og labaw sa tanan, maghinigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud. Kay kun may paghigugma ka sa imong isig katao, mapasaylo mo siya bisan daghan ang iyang sala. Pagmaabi-abihon kamo sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Matag usa ka nato gihatagan sa Dios og gasa. Gamito nato kini alang sa kaayuhan sa matag usa. Isip maayo nga sinaligan niining nagkalain-lain nga mga gasa. Ang gihatagan sa gasa sa pagwali, kinahanglan magwali sa pulong sa Dios. Ug ang gihatagan sa gasa sa pagtabang sa uban, kinahanglan motabang sumala sa iyang makaya nga gihatag sa Dios. Aron madayeg ang Dios pinagi kang Hesukristo sa tanan ninyong mga binuhatan, gamhanan siya og dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. So mo na ang bagong kinabuhi, no? Bagong kinabuhi sa Dios. Magpugong sa kaugalingon o dili na magpakasala. Masipyat man yun, pero naay tay manlaban na mao si Kristo. Pero ang kanang sala dili na to tuyoon pagbuhat, dili na to planohon. O gamito na to ang gasa, o gihatag sa Dios kanato. Mahigala, igsoon. Sa may gasa nga gihatag sa Dios kanimo, gamitan na. No, gamitan na. Mo bitaw nga magsangyaw, sa pulong sa Dios isangyaw kini. No, sama sa inyong nabatian karon, inyong nakita karon, magisangyaw kini kaninyo karon. No, gamito na to ang gasa, maghihatag sa Dios. Unsay giingon dire? Dili ta exempted sa mga pagantos. Bisan kita nangalagad sa Ginoo, dili ta exempted sa mga pagantos. Unsay giingon dire? Sa 1, tungod kay si Kristo nagantos sa iyang lawas nun nga kahimtang, lawas nun nga kahimtang dinhi siya sa kalibutan, nindot iyang kinabuhi, dili ba nindot iyang kinabuhi sa Ginoo, no? Kinahanglan andam usab kamo nga magantos.
Kinahanglan andam sa nato nga antuson natong kinabuhi. Kay ang tao nga nagantos mihunong na sa pagpakasala, no? Kay ang kaaway mo nato atong lawas, no? Ang atong gibuhat sa unang panahon, dili na nato buhaton karon kay bag-o naman tang kinabuhi. Munang ato dyan ng patso ng naadira sa kinasuluran ba? Unsay ganahan nimo sa una, di ayaw na nagbuhat ta. Karon, unsay gingon pagpugong sa kaugalingon. So wala na. Wala ayaw na nagbalik-balik ka pa. No? Sa unang panahon, wala na kay bag-o naman tang kinabuhi. Sunod, unsay gingon dire? Dili na to balikon pa mo pagkauwaw. Pagkaulaw sa mga malaway, wala na siya. Unsa may giingon dire? No? Unsa giingon? Kung si Kristo nagantos man, so andam sad ta. Nga mo antos. Andam. Unsa giingon dire? Andam usab kamo nga magantos. Kay ang tao nga nagantos mihunong na sa pagpakasala. Ano man, ato na nang ginapatay na nadira unsay atong gusto sa una. So karon bag-on tang kinabuhi dili na nato buhaton. Muna ato na nang ginapatay. Sa mga bad spirit diha, ato na nang back to the abyss. No? Ang pag-antos sa Kristohanon. Ni klaro man. Mga hinigugma ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga maabot kaninyo. Ayaw ninyo isipa nga kahibulungan ang nahitabo kaninyo. Hinuon paglipay kamo kay nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo ug mahingpit na gayon ang inyong kalipay kun ipakita na niya ang iyang gahom sa tanan. Busa kun pakaulawan kamo tungod kay mga sumusunod kamo ni Kristo, bulahan kamo kay kini nagpasabot nga anaa kaninyo ang makagagahom nga espiritu nga mao ang espiritu sa Dios. Kun silutan kamo hinaot nga dili tungod kay nakapatay kamo og tao o nangawat o nagbuhat og dautan o naghilabot sa kinabuhi sa uban. Apan kung silutan kamo tungod kay kamo Kristohanon, dili kamo angay maulaw, kun dili magpasalamat hinuon sa Dios tungod kay gitawag kamo ni ana nga ngalan. Kay nag-abot na ang panahon sa paghukom sa Dios og kini mosugod una sa iyang mga anak. Ug kon kini mosugod man gani kanato nga iyang mga anak, unsa pagkaha ang dagatan sa mga wala mosunod sa maayong balita sa Dios. Sama sa ginaingon sa kasulatan, kun ang mga taong matarong halos dili gani maluwas, unsa pagkaha ang mahitabo sa mga makasasala og wala mo ila sa Dios. Glory to God. Busa kamo nga nagantos karon tungod kay mao kini ang kabubuton sa Dios alang kaninyo, padayon kamo sa pagbuhat og maayo. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa Dios nga nagbuhat kaninyo, kay dili gayud kamo niya pasagdan. Amen. Hallelujah. So dili ta pasagdan sa Dios bisan sa tanan natong mga pag-antos, no? Dili ta pasagdan sa Ginoo. O glory to God na sa atong magkinabuhi nga kita nga magkinabuhi ta uyon sa kabubuton sa Ginoo. No dili kay nagantos nga gisilutan kay unsa to nangawat. Dili nagantos nga tungod kay nagbuhat og dautan, no? Ang buti pasabot diri nga kung ikaw nangalagad ka sa Ginoo niya na ang pagbiay-biay unya tanan makaila sa imuha kaniadto unsa ka nya karon wala na, so naa na jud ang pagbiay-biay. So pasalamatin na si Ginoo nga nakita sa mga tao nga ikaw bag-o na, no? So dili na ka wala na ka nagkinabuhi sa imong kaugalingon kabubuton, kun dili nagkinabuhi kita kabubuton sa Dios o yun sa kabubuton sa Ginoo. Ana lang mga higala. Ako sige paambit. God bless.